Siyang FM, adunay kadaugan. Ang ikatupang ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y bulong-bulong, hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at tinigil mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, inanunod ako. Bigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Wala yung higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo ay nanda'y di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, hindi mo ako pinabayaan. Napahino ako patungo sa'yo. Salamat at tinigil mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hindahin mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na namin walang saysay. Kung wala ka, sa imong pagkatao adunang paayong lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang buktong pahandling. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong kugana. Apan ayaw kamalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaan kasulatan na butang may katapusan. Mahalaw ang tanan, isang kalibutan. Mahalaw sa lanan. Salamat sa Ginoo dinig ang naugapit sa kabutang kayang-yatan. Ato siyang pasalamatan balik na sa atong mga programa bisan pa man mundo matutuot sa kamay sa atong nahako sa atong mga biyahe igsoon kahapong adlaw. Maraming pasalamatan ang Ginoo nga bisan pa man sa kayang ng sitwasyon ato pang masinatian dini sa atinimban nga kalihukan mga igsoon imong mahaluli ko ang nagalain-lain mga kinaiya sa tao o kinaiya sa matag kusa na doon agad ay nagalain-lain kinaiya igsoon nangadili sa atong babahayan kay kausap na pinunanay nga kinaiya sa tao igsoon. ang pulong
sa Ginoo, bisan pa man atong ma-encounter ang mga kalisod o labas sa tanan ang sitwasyon bitaw sa matag usa. Wala na atong masalamatan ang Ginoo niini tungod kay sa diha nga imong ikahalubilo ang mga nakalinglaing mga tao. Sa diha di mo matungkan eksoon o sinatik ang talihukan wala ka madugangan usab ang imuha nga kahibalo kinabalo sa kone mo pag-aangay ang matagosa katao imong yung masinapi kung kinsa yun sila. Salamat sa Ginoo. Ay punta ka natong tanan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ilabi na sa tanan na itong mga ating paminawan din sa Shine FM 95.3 sa Layal sa inyong mga radio. Sa ngalan sa labing halagdon nga Diyos sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasahol, anyan usab inyo nga ubos nga amigo, ubos nga higala, ubos nga sulugoon din sa FM radio o sa social media. Pastor sa African Candelario maghatod og pipila ka mga mensahe o diya umaniining mga mensahe nga habubog nga mga mensahe agi pagpanasig sa matag usa adto ta sa mga pagpangumusta sa atong mga kahigalaan din sa FM radio nga nagapalibot din sa City of Balog Barangay sa Teninyo at High City Negros Oriental. Ano na tayo mga trainings nga ato nga naagian. Ano na po tayo mga nakuha na may pagtulunan kung saan pagtulong sa gitawag og values of education. Although makaisunan pariha raman siya og teaching diya sa simbahan, pero doon na kay mga pinulungan nga angayan imo nga dili ipaabot o dili pwede nga imong i-apply sa kurikulum sa eskwelahan o diya sa simbahan. O na nga ang mga pastor nga maka-trainings nini nako siya o kahigayonan nga makatudlo sa junior high school meaning to sa 2024 o 2025 tungod kay ano na may bukat nga rason ngano ang mga alagad sa Dios yatagan o panahon aron makatulog sa nagkalaing-laing mga eskwelahan sa junior high school. Mao nga well may naghulat sa mao nga response o mga kagabitan amo po nagyampos Ginoo mong kay dili maguna kitawag og sayon. Although doon na mga gihan-ay nga mga topics na angay usab nga i-handle sa mga kaestudyantehhan. Mao nga kitang mga alagad sa Dios dapat magkat-usab ta kung saan nato pag-enhance mismo ang atong kaugalingon uban ang kaalam sa Ginoo. Kaya mismo sa atong kaugalingon nga bulintag tao diya sa simbahan, kita mao'y magtutudlok sa mga tao pagpundar diya sa espirituhanong nga bahid. Although magkaisunan sa mga kaeskwelahanan karon, yatagan o pribilehiyo kay kayunan ang mga alagad sa Ginoo. Pero doon naman po'y mga alagad sa Ginoo nga kanunay lang sab na naglantaw sa ilang kapasidad o capacity na dili na mo na kaya pastor kay underground lagi. Mao nga usahay kita mga pastor kita sa naghatag o dalan nga kita mahimo nga musamot yun o dili ta ma-enhance nanuman una man ang atong desisyon sinumdumi walay lain nga makahatag o kaalam sa tao kundi ang Ginoo. Kani adto mga kaeksona nga gigamit sa Dios wala ra ba sila edukasyon
Wala sila nag-eskwela tagpo university, wala sila nag-eskwela o tagpo na eskwelahan kundi ang Diyos mismo naghatag o kinaadman o kahibalo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Noemi Biano Caradel na nag-watch karon sa atong Facebook Live. Nagikan gayon sa Maynila igsoon. Salamat sa Ginoo, although dili gyud kaayo mi maka-live unya kanunay lang sab nga nag-run out diri. Una nga usahay mabalandong ko o maluoy ko sa mga katawan, hindi mao nga dapit pero utog lang ta sa kaluoy. Tungkol kay wala pamatay ikong tatapos. O niya kanunay na nato nag-konsulta mismo sa opisina sa buhatan kung asa nagsukat ang mao nga kuryente. Wala nga ato na sila dihangyo kung sa'y angay ko ato. Pero time will come, mamahatagan yun na o pamaagi kung sa'y maayubang pamaagi nga ato po patagam tamba ang pagkaanindot sa ato ang paggamit nining mao nga dapat labi na sa kuryente. Ana na mga igsoon, tanan nga mga problema dunay mga solusyon, pero dapat ikaw o ako mangitag pamaagi aron masolusyonan ang problema. Una nga malingaw ka mga kaigsunan o niya mahimot ka na doon apo'y pation mo nga maluig ka sa mga tao. Nasa atong kinabuhi karon igsoon, labi na sa ato nga topic nga ato nga ihaog sa atong kinabuhi din sa kalibutan, ato nigi tapikan o pagbalantay. Ato niron nga ipaambit sa pipilan ng mga panahon, labi na sa ato mga kaigsunan hindi nabinaw sa FM radio sa 95.3 o sa social media o hindi lang mong mga paabot o mga request awit makalangit mula ka video bukat yun kayo kung lawas mga kaigsunan doon sa kung amo o patong i-travel kahapon tingali murag lapo nas pakulon kaya while nag-drive ko motor kaigsun ko pram na ko na nga akong mga kamot ako na lang magbalibaligon at tugan din ang lori ako na hirap ko na malandos Ginoo nga hatagan pa tag kusog hatagan pa tao panahon ba katanunay na to nga ikonsultas Ginoo Lord ikaw na yung mag-igog sa mong kinabuhi ikaw na siya mag-igog sa mong kusog kaya ikaw may tagiya sa mong kusog kaya pag-abot ginako nire may kaigsunan medyo hamnay yun wala mo nang wala taga-apply na yun sa atong FM radio ay medyo pukat yun ang atong physical nga bahin. Salamat sa Ginoo sa tanan nga namin sa FM radio although kahapon pa mga lawas sa balik ang maong kuryente tawag kay karon na isang nga mag-run out aming live ko mga kaigsunan niya atong last Saturday tingali ito mga igsoon kaya ikaliptrak sa kapawong ibalik ko kayo guys sa ibalik mga igsoon muna nga atoning ampus Ginoo time will come atoning mapakabot ba sa kinasing-kasing atong yung mahangyo ang doon na ba'y eksaktong solusyon ni ini kaya ganyan ato nato ni ato mismo sa opisina wala pa na ibalhin ang fears diha ako maginagi ka istorya ang ato nga mga mismo sa opisina ganyan ato una nga atong ipangayon po at pagkamayos Ginoo ba masolusyonan sa mga problema o maluoy bitas mga katawan. Salamat sa Ginoo mag-ampo sa tamay soon labing kamahanan kung mahigaw maon ka ka Diyos kamahan. Salamat amahan indak na dapit sa kabuntagon imong yatag ka namo sa tanan nga namin o sa FM radio sa tanan nga nagasunod sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao labi na sa laing mga nason dapit sa Israel dapit sa Jerusalem Lord ikaw may nakahibalo
mao nga lugar, Lord. Kung imo silang itahimutan, panalig di usab sila ama. Kung labaw sa tanan sa mga katawhan sa mga dapit, imo sila panaligdan katong mga katawhan nga mayan lukon man ang kanimo. Bisan pa man ini mao nga dapit Lord sa tanan ng pagsunan, dapit sa balog, dapit sa pilipigan, dapit sa kanpi, o sa tanan nga nagasunod ining mao nga programa. Ikaw magapanalangin kanila ug kagwa sila sa tanan nila mga panginahanglan. Sa ako nga anak o Dios, ako pinamagulangan nga gisamok sa mao nga balatian, gisamok sa mao nga hilanat, nga ini mga takna karon, imo kinikwaon o imo kininghingilan pinag-isip mong otoridad. Bisan pa man sa mga ubog sipon, hilanat ang kaso nga ikatap na sab karon sa palibot, panalipdi ang imong mga katawhan ama. Tipigi karon na isimong pagkamayo. Labaw sa tanan ini mo nga dapit, ini mao nga FM radio nga imong ibiyal sa imong mga katawhan. Ini imong plano o Dios aron ang imong mga mensahe mahiabot sa nagkalaing-laing mga dapit. Labaw sa tanan sa matag panimalay karon nga kanunay gayon nga nagasunod ini mao nga programa. Salamat o Dios, tapos ka sa pagdaig pagpasalamat nga din ikaw ang among ituboy, ikaw ang among ibayaw, dili ang among kaugalingon, kundi ikaw o Dios. Tungod kay maayo ka, kanunay ka namo. Sa tanan namong pagpugi, sa tanan namong paghago, na kanunay ning haog diya sa imong atubangan, aron kami mahimutan diya sa imong atubangan. Dili lamang mahimutan sa katilingban, dili lamang mahimutan sa katawhan, kundi magbuhat kami sumala sa imong kabubuton ng plano. Among kinabuhi, adunay insaktong direksyon gikan kanimo Ama. Salamat o Dios, ninitab na dapit sa kabutagon, dungog himaya nga nalanggod kanimo ang tanan, pinagi lamang sa imong bugtong anak personal na mo kamanluluwas, ang tanan magaingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo. Dili lang yun ko mo taas o mga pasakayli ato ng basahon ang Biblia mga kaisunan tungkol kay ikaw o ako kung ano na kay pamilya nag-illustrate na nga ikaw mo'y leader sa imong pamilya, magbalantay sa imong pamilya. Ikaw mama, ikaw papa, magbalantay ka sa imong pamilya. Apan masubot ang palanungon nga dunay daghang mangandoy o magkat-on o magkapundar o pamilya. Apan kuno naanay pamilya, mawala ang kagana sa pagpundar sa usa ka pamilya. Ano man, dili naman katiman ang obligasyon isip dunay pamilya, mawala man mag-igsoon. Para nga mga patanon, mga babae, mga dalagang ulitaw, una-unaan ninyo pag-ayo. Kung tapos og angayan ba mo nga mupundar sa gitawag magbalantay unya sa pamilya. Iya sa simbahan, iya sa katilingbanon, iya sa nasudnon nga kalihukan, usulod mo na anak nga kalihukan, dapat usisaha eksamina kanunay ang atong kinabuhi kung tapos o karapat-dapat ka ba ni anak nga trabaho ka. Sa ako nga bahin igsoon, dili ko basta-basta nga mosulod ni anak. Ano man, dili sayon. Ibig sa imong kaugalingong pamilya, kung dili gani ka mahimong magbalantay, unsa pa ka nga magbantay ka sa daghang pamilya. Diha sa simbahan, gibutan ka usa nga magbalantay o hinumdumi ang magbalantay, andam o sakripisyo alam sa iyang ibantayan. Murang kapong adlaw maigsoon mo inyong gusto ang pagalingon, may pay ako'y dili makauli dayon kaysa akong mga kaubanan. Usa ko nigdiya sa mao nga area, isito na to ang tanan.
Kaya dili na kabubuton sa Ginoo. Na maayo ra tas introduction. O ang mga katawhan makaluluoy itaw. Ato ning basahon igsoon dinhi sa unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 13. Ang mga katawhan kaniadto nga adunay obligasyon dili lamang karon kundi atong hiaom diya sa pulong sa Ginoo. O sa tamo ato sa atong mga greetings o mga pagpangumusta tungod kay taas-taas namang mga panahon tingali matingala ang mga follower listener nga kanunay ta nga wala diri maigsoon tungod kay kanunay masabtang kabranaw. Aduna po tay mga lakaw niya ang cellphone nga akong gigamit labi na sa live. Cellphone man is akong anak. Nag-isip na to i-pressure ang atong kaugalingon nga pagka-provide ang cellphone para sa ato nga pag-live tungod kay atong pagbuton ang insakong panahon. Kaya kung atong pukson maigsoon mao ba na buhaton nato unyapon o ka-updating una nga maghulat tas insaktong panahon may hatag sa nas Ginoo. Ingon dire mga kaigsunan sa kapitulo 16 sa unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 13. Unya ato ni basahon ngadto sa unahan tungod kay dunay mga katawhan kaniadto nga ihaom sa imuhang kinabuhi karon. Ingon diri mga igsoon, pagbantay kamo og pagmalig-on diha sa pagtuo. Kanang pulong nga pagbantay dili na siya basta-basta. Sa imong pagka-leader diha sa simbahan, sa imong pagka-leader diha sa katilingbanon nga pagka-leader, kanang paglig-on o pagbantay mong anak nga pulong nga angay gud nimong bantayan. Matag warning, matag desisyon dapat imo ginaparugan. Kaya dili pwede nga lahi karon lahi sa ang ugma. Pagbantay kamo o pagmaglig-on diha sa pagtuo, pag maisugon, ikatulo pag maisugon. Kung leader gani ka sa usa ka grupo, talawanon kang pagka-leader, biyaan ng imuhang mga karniro nga imong gibiyaan ang imuhang bantayan. Mao nga dili pwede nga mangandoy kang mahimo kang pastor, mahimo kang leader sa komunidad, unya wala kay kaisog, wala kay katagos, usay gingon diri pag maisugon o pag makusganon. Wala kay kaisog, wa pag kay kusog, o wa pa kay katakos, kung saan man imo pagdepensa sa mga karniro nga imong gibantayan, tukmor ng mga sawa. Sama kang David igsoon na ang mga karniro sa iyang mga ginikanan iyang gidepensahan sa panahon nga siya mo'y nagbantay sa mga karniro sa iyang mga ginikanan. Siya mo'y mo depensa, siya mo'y mo atubang ni atong mga hayupan nga mo panamastamas sa iyang mga karniro sa iyang amahan aron dili mahitumpawak ngadto sa kalaglagan. Sa akong kinabuhi igsoon, pay ako'y walay kaon kaysa mga katawhan unya nga wala kaon. Inoon na diya sa katilingbanon nga kalihukan dinha nako masinati o mahalubilo ang nagkalaing-laing god nga batasan, labaw sa tanan batasan kung wala sa Ginoo, kung kulang kahibalo diha sa pulong sa Dios. Mao nga ikaw o ako dapat kang magkatuo diha sa mensahe sa Ginoo. Kaya sa amin sa mga kaigsoon,
Kaya kasagaran ra ba nga resulta humanas mga kalihukan, malungoy na tas mga tao. Sa ako nga bahin, sa ako kinabuhi, ako mo'y pinakaulahi kung mahimo. Inaapay mga katawhan nga mas labaw pang nanginahanglan kay kanimo. Unsay giingon diri? Pag maisugon o pag magkusganon, buhata ang tanan diha sa gugma. Wow, buhaton nato ang tanan pero diha pinaagi sa gugma. Kung dunay uban nga walay gugma sa ilang sikataw, di ila hasab na. Kung ang imuha nga pagbati ikan sa Dios, ipadayon sab na. Buhata ang tanan diha sa gugma. Nasayod ka mo, mahitungod kang Estefanas. Kini si Estefanas, iyag yung gisunod ang labda sa pamaagi sa Dios. Kung unsa may ang katungdanan nga iyang naundan kaniadto, iya bining i-obliga. Kaya dili pwede maigsuon nga mangayo mangita kag katungdanan, dili nimo obligahon. That is obligation. Mo leader ka sa simbahan, mo leader ka sa organisasyon, ya hadukan kay kang dako. Kung saan man mo pagdipinsa sa grupo, ya imuhang kinit. Labaw sa tanan, wa kay kahibalo. Wala pastor. Akong i-challenge sa mata ko sa dili lamang nga mangandoy tang maay katang mawali. Dili ta mangandoy nga okay na ko kay pastor. May nakakumuhan ay sa kapitulo bersikulo. Maura ba na'y di kinahanglan sa imong pagkapastor? Wala ko nang underestimate sa mga alagad sa Ginoo. Pero hinumdumi ang alagad sa Ginoo nga gitawag og pastor, dili na ordinary lagi. Ingon diri, buhata ang tanan diha sa gugma. Nasayod ka mo mahitungod kang Estefanas o sa iyang panimalay, sila maoy unang mga Kristohano dito sa Gresya. Sila maoy ay example kumbaga. Unang nahimong Kristohano dito sa lugar sa Gresya o sila nag-alagad sa katawhan sa Dios. Wow! Sila mo'y una. Sila mo'y nahimong example o panaglitan o halimbawa sa maong lugar sa gitawag o Gresya. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Holimar Kalunsag. May buntag brad, may buntag ko sa biya sa Batangas. Muna nga nag-istoryahan na may one time sa imong papa. Ako gingnan nga imong anak dito, enjoy na mas Batangas sa bitaw. Anak lang ko. Muna nga pingan kas Ginoo diha Brother Holimar diha sa imong pagmanarbaho sa Batangas para sa imong pamilya. Lapos na tanan. Mag-amping lang kita. Atong ampingan una ang ato mga kaugalingon aron kita maka-supply sa panginahanglan sa matagusan nato ka pamilya. Siyempre ikaw doon na kay pamilya, ako doon na kay pamilya. Kita maoy magbalantay sa atong mga pamilya matagusan ka pamilya. Ingon dire, sila ang nag-alagad sa katawhan sa Dios. Hangyoon ko kamo sa pagsunod sa mga pangulo nga sama kanila o sa mga tao nga nagbuhat uban kanila. Wow! Sila maoy dapat sumbanan. Maumangani ikaw o ako, kung himasa kag kasulatan, makakuha kag maayong pagtulunan, pinaagi sa balang kasulatan. Ang problema manggod, kung ikaw dili go ka himasa o sa ka mo basa, inigwali na magama na kag topics, magama na kag tema, magama na ka o
nagkabisi na ka, pag-abot diya sa simbahan, hinumdumi, magkanga-kangayo ka. Mao na igsoon. Mao nga dakong pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo mga anawa do na pamatoy training sa mga pastor diha sa Tanhay. Mobalik man ang mao nga lecture, although ang nag-lecture ko na mo mga supervisor sa division, mga kadakuan, mga kaigsunan o mga supervisor sa nagalaing-laing eskwelahan, dili lamang diha sa simbahan kundi mismo nagtrabaho sila, nagtudlo sila o taas ang ilang mga ranggo. Dili sila ordinaryong mga teachers sa DepEd, kundi sila may mga supervisor o doon na pa'y mga superintendent. Una nga, dili na to i-underestimate mga pastor tungod kay ikaw o ako doon ay dakong pribilehiyo lamang ayaw pag una-una gamoy ngon wala magukoy na human pastor, ayaw hinungdungi igsoon kani adto ang mga alagad sa Ginoo, gigamit sa Ginoo. Wala nag-eskwela Santo Tomas, wala nag-eskwela De La Salle, kundi ang Dios pinaghatag ginaadman og kahibalo gikan Dios Ginoo. Atong i-break ang mga panghuna-una nga moingon na tabi ko na nako kaya pastor. Kapag ani ka kasulay, di mo kaya. Wa pag ani ka katambong mga kaigsunan kung unsay pamaagi. Kung ako silang giingnan, wala na magoy problema na magtudlo ka. Kaya naa naman ang gitawagihan ay naman ang mga kagamitan. Igo malamang kang mo explain, diba? Pero doon ay palisiya na magtudlo kang eskwelahan, dili po ang eskwelahan mahimo na po nga simbahan. Kaya doon na may mga wording diha sa simbahan na dili angayan na ipaabot nimo dito sa mga kabataan. Lain-lain naman na siya ang mga organisasyon, diba? Pero imo muna-unaon nga ikaw sama-sab sa mga magtutudlo diha sa mga public nga eskwelahan. Moinungdan ang mga alagad sa Ginoo mo atin og mga trainings sama ni ana aron ang atong kahibalo nga gihatag sa Ginoo madugangan ba. Dili ta magpabiling diha sa diri ra ko pastor ay nausaon man nimo pagpaambit sa kahibalo gikan sa Ginoo nga imong nakatunan kung magpabilin lang gyud ka sa imong sulod sa simbahan. Amen ba? Kaya diha sa komunidad mga kaigsunan kinahanglan maguna sila giya diha sa espirituhanon nga giya, diha sa espirituhanon nga kahibalo. Although mga igsoon ang mga alagad sa Ginoo diha sa mga kasimbahanan maumagoy ba una-una ba dayon nga wa magukoy natapos pastor utog ra magani ko kay ko nahuman og grade 6 og senior high school o college may man ka kay magtutudlo man ka di mo musagot to sa tama igsoon kay mo repair man sa ako kinabuhi wala sa ko magsaling nga magtutudlo tas eskwelahan asa man ko nagaykan. Ang kaalam mo kahibalo diha sa eskwelahan o kaalam mo kahibalo diha sa simbahan maor mas labaw ang kahibalo o kaalam diha sa simbahan kay diha mulid nimo ang Ginoo, ang Holy Spirit. Mao nga ang example ni ini nga ato nga mensahe nga mao si Stefanas na sila mo pamilya una dito sa lugar sa Gresya nga angayan atong panaminan. Kaya ito pa ni, dili pa ni karon. Kung unsay kahimtang sa sitwasyon kani ato dapat ato silang panaminan ba? Kung giunsa sila pagamit diha sa buluhaton para sa Ginoo. Amen ba? Unang ako gipasalamatan ang Ginoo
sa dakong pribilehiyo kay gayon ang ngayong gihatag. Labi na sa kalihukan sa katilingbanon, dinhita ming samot o gitrining kung unsaon ato pagli ang matag-usa ka mga tao. Musulod kas katilingbanon nga pagserbisyo unya ang imong kaugalingon dili day katilingbanon pagserbisyo unsaon man nimo pagpakita sa tinud-anay ug kinsa ka. Diba? Dili asam nako na iklaro ang pagmensyon pero nakasabot na ang tao kung unsay katilingbanon nga pagserbisyo. Ug unsa po'y pagserbisyo diya sa simbahan isip magbalantay sa mga katawhan. Atong i-relate mga kaigsunan diya sa Biblia ato ning i-refresh. Si Jesus mo'y magbalantay sa mga karniro. Kinsa mang mga karniro, mga tao na kaniadto. Unsay kahimtang sa magbalantay sa mga karniro. O unsay sitwasyon. Si Jesus hadlokan ba? Si Jesus na doon na ba'y pagduha-duha? Si Jesus naaba sa negatibo nga mga panguna-una? Nga dili niya kaya? Wala. Mangutan ako, naapa ba si Jesus karon? Wala. Wala. Kinsa may mupadayon sa obligasyon ni Jesus? Ikaw nga pasto. O naa sa simbahan. Kung adunay katungdanan kung unsay tawag diha sa simbahan nga ikaw nahimo nga magbalantay o unsa may tawag nga mahimong magbalantay sa katilingbanon nga magbalantay gikan sa pinakataas ngadto sa pinakaubos o unsay dapat nga buhaton sa gitawag nga magbalantay. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Perlatano nga nagwas karon sa atong programa. Maumanggunaghan kayo nga mga katawhan nga musalmot ni ini ang pangutana sa wala pa mo musalmot ni ini inyo bang giusisa gi-examine kung ready na ba mo sa trabaho nga para ninyo. Eh kung dili mo ready, o saan man imong mahimo kang magbalantay nga maayo, dili. Kung mangandoy mo dunay mangandoy mo nga ana amoy obligasyon. Kunya kung doon na mo'y obligasyon, daghan na mong rason. Ayaw na laman pagpangandoy nga na amoy obligasyon. Di ba? Muna sa akong kinabuhi, dili makuha ko mangandoy nga mahimo kong pastor. Wala ko mangandoy nga mahimo kong mag apil-apil sa kalihukan sa katilingban. Pag upa lamang ta ni apil ani, pero lamang doon na may maayong gipugas na maayong pagtulunan, ming response lang ta. Ning hatag tag panahon, ning hatag value. Kana batang valor ba pili? Kaysa akong kinabuhi, dili na ako kalimtan ang mga maayong mga butang sa wala pa nako madawat o sa dihan ako na kinahanglan ni Ana, doon na may nag-provide, doon na may gigamit ang Ginoo nga tao. Di katong tao nga gigamit sa Ginoo nga makatagbo ni Ana, dili masam nato na pwede gikalimtan man. Hello. Pwede na batang left and right ang mudawat sa mga tao gigamit sa Ginoo kani ato unya ato rang iiris ato una-una. Dili na siya pwede kinakita bes Ginoo nga sa panahon nga ikaw nagkinahanglan gitagbo ka. Ang pangutana sa panahon nga nagtagbo nimo sa imong pinginahanglan, imo ba siyang iiris sa imong una-una? Dili na siya pwede irison. Mo response ka, muhatag kag balor. Ato ning basahon ang kinabuhi o kasaysayan ni Jesus kaniadto. Kung kinsa tinud-anay nga magbalantay, wala naman si Jesus karon. Di ikaw mahimong magbalantay at pastor diya sa simbahan. Ingon diri.
Juan kapitulo sa sinulat ni Juan kapitulo 10 versikulo 7 ngadto sa 21 ato ni siyang basahon tanan kaya human ini mo ato na ko sa mga critics mga pagpangumusta sa mga kahigalaan nga nagapalibot din kaya nga itong oras apit naman alas 6 kapi naman maikson alas 6:30 naman kaya talagsar sabta maka-live talagsar sabta maka-play din kaya doon na may mga sitwasyon nga ako pag yun nang i-off ko mulakaw ko mabingaw yun din mga kaiksunan kaya nag-eskwela man atong DJ kaya ato pong dipinsahan ang ato nga mga kahimanan dire kaya dili mo ko ni sayon pangitaon ang budget inoon mo na muna nga depende sa imong pag-amping sa mga gamit even ang imong kinabuhi kung saon imo pagpataas niya na di ampingin ang imong kinabuhi labaw sa tanan kung saon imo na pag-atiman aron malikayan ang supak sa imong physical nga bahin kung dili na nimo buhaton ikaw ray kita ray nagtudlo ba nga mamubok ning atong kinabuhi dinhi sa silong sa langit imbis ang bisyo o kahilayan palikayan base sa palang kasulatan yaba po na imuhang mas pangitaon pa o taas kaha na imo kinabuhi dili oy ingon ang city si Jesus ang maayong magbalantay ikaw o ako nakaila o kinsa siya base sa Biblia pero kung wala ka kaila ni Jesus inaamay ngalan nga sa tao karon nga dunay ngalan nga Hesus pero dili isa tinuod nga Hesus kung dili ngalan lang nagisuhin nga siya si Hesus usa sa ako nga estudyante mo kaigsunan nga pag umangkon sa magtutudlo sa dire sa Patricio Memorial High School ingon siya na-under ni kuya na murag mo to pastor murag pastor ba ulo sa ako nga klase mga kaigsunan style ako like a pastor man sa pero dili ko magpabalo sa akong pinulungan ako lang gihaog siyempre lahi man ang pagtudlo sa eskwelahan lahi usab ang pagtudlo diha sa simbahan mao nga niya sa kisa biday ngalan sa wala man ko kakita kadungog atong ngalan na pero sa akong ngalan igsuon talag sa maguni madungog og dili yun kasagaran bang madungog nimo sa katilingban labaw sa spelling dili yun maka-perfect ang musulat sa akong ngalan mao hinungdan nga ang akong ID sige ra gyud ni kasipyat usa di ma-perfect ang akong ID kung muhatag ko kana gyud nga gikan gayon sa pinaka spelling gikan sa PSA usa pa ma-perfect ang akong spelling una nga paglasi na ko og balik ako sa giingnan nakita mi sa imuhang uyuan nga magtutudlo di sa Patricio Palomar Memorial High School ingon ana eksoon mauna nga yatong miglabay nga Lunes tingali to mga eksoon Lunes atong miglabay nga Lunes Pizza City doon na may trainings unya dili na siya ordinary nga trainings kay ang nga trainings na mo mismo mga supervisor man sa mga kaeskwelahan sa mga eskwelahan may kung kang supervisor taas hire na siya sa mga ordinary nga mga magtutudlo diya sa mga kaeskwelahanan tig-supervise naman na sila sa mga eskwela tig-bisita naman na mamangani ang mga magtutudlo sa eskwelahan mahadlok na sila gumingon hala narapag mga supervisor o bisita na to pag binuutan mo ludong ha inday kinahanglan mo hatag mo o pagtahod sa atong bisita karon di ba muhatag man na sila o saludo na sila kay lamas labaw man na sila o rangko sa mga kasagaran nga magtutudlo mao nga si Jesus ingon siya si Jesus mao ang maayong magbalantay ikaw nga matawag kag maayong magbalantay ipakita ang pulong pagkamaayo ang pangutana unsang klase
o unsay buhaton sa tao nga matawag kang maayo nga magbalantay, imura bang pasagdan ang mga tao nga imong gibantayan? Imura bang ibilin sa area, ikaw to anang nibulhot na ka, nagkarag-karag na ka, ning iskapo na ka sa imong obligasyon? Dili na siya pwede nga mahimo kang maayong magbalantay. Unsaon pagkaha sa kinatibuk-an sa area, for example, Israel, Jerusalem, Philippines, ikaw gitawag sa Dios nga mahimong magbalantay sa kinatibuk-an. Atong basahon, ingon diri maigsoon, mao kini busa miingon si Jesus pag-usap, sultian ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ato maning i-refresh, ato na maning na mensahe niya tumilabay nga mga panahon. Ako ang pultahan sa mga karnero, ang tanan nga muanhi una kanako mga kawatan. Wala pa ning abot si Jesus niya itong panahon na nga nahimo siyang magbalantay sa mga karnero na ay nag-una. Klarohon na to. Kinsa may nag-una ni Jesus, usa siya nahimong magbalantay sa mga karnero, mga kawatan. Ilo, bato-bato sa langit, ang matamaan, wag sanang magalit. Kaya wala pa ni abot si Jesus nga maayong magbalantay, na adi ay dili maayong magbalantay nag-una. Ingon diri busa miingon si Jesus pag-usap, sultian ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Versikulo 8, ang tanan ha, wala ra bagay exempted ani tanan. Ani ingon diri, versikulo 8, ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan o mga tulisan. Dili lamang kay kawatan, tulisan bagyo, mga ngagaw, tik-angkon. Wala pa si Jesus ani, pero niingon si Jesus, ako ang maayong magbalantay. Ang pangutana, unsay kahimtang sa usa ka tawo o usa ka lidin nga matawag siyang maayong magbalantay? Anda ba siya magpagamatay o anda ba siya musibat sa iyang gibantayan? Matawag ba siya magbalantay? Di ba ikaw mapili? Di ba wingon ka, pastor, saan man eh? Nasinatin na mo gapong adawa. Dilir na kung i-mention, kalihukan sa katilingbanong kalihukan. Isip nga naglit sa mga tao, wa ko muhawa sa area. Bisag dili ako ang risk area. Bisag dili ako ang totally responsibilidad. Ako silang giingnan, dili ko pwede nga ako'y mag-una, kung dili usa ko muhawa sa area, basta okay na ang tanan. Bahalag ako'y magabinan, bahalag ako'y way kaon. Bumangani ko tambo ko sa nagalain-lain nga kalihukan, may ako'y way kaon kaysa katauhan nga way kaon. Amen ba? Magandoy ka titang mahimong leader, niya kita rin mahimong mapuro, ayaw na lamang. Magandoy ka titang mo leader, mga kaigsoon, mahimo kang mahimong magbalantay, niya layhar rin ikaw mapurot ng imuhang apapangin, ayaw na lamang. Kaya maluoy ko ng makarnirong imong gibantayan na igsoon, makaluluoy ko na. Busa miingon si Jesus pag-usap, sultian ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero, ang tanan nga mianhi una kanako, tanan ra bagyo. It meaning to say, grupo, di ana, tanan man, bata, batanon, hamtog, tanan man. Wala may niingon dito, wala man giklaro ang Biblia nga kana usa, kana siya, tanan ra bagyo. Nag-una ni Jesus, puro dili mayo magbalantay, magbantay kita na mayo. Ingon diri ako ang pultahan sa mga karnero, ako ang maayong, asbon ako sa pagbasa. Busa miingon si Jesus pag-usap, sultian ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero.
ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan o mga tulisan busa wala mamati kanila ang mga karnero. Angayan ba silang pamation? Dili. Angayan ba silang ilhon nga leader? Dili. Ilhon ba kang maing leader? Pamiyaan na nimo ng mga tao na maayon nimong sabot, maayon nimong komunikasyon. Ako bahala, di ko kaato. Kaysa mga tao nga atong gi-communicate mga kaigsunan nga ato rang gitaligdan. Bahalag ako'y mali. Bahalag ako'y magabinan. Bahalag wa ako'y kaon. Unang mahulmulit tag tao igsuon. Dili sa yun. Unang di ko mangandoy sama ni anak. Mangandoy ko na mahimo kong pinaka-ordinaryong tao sa tipo kaltilingban. Apan si Jesus ingon sa diri, ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan o mga tulisan, busa wala mamati kanila ang mga karnero. Anong mamati man? Ingon ang lady, ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Siyempre maluwas ka kay si Jesus tinon anay maginiyang serbisyo. Ikan man siya siya amahan nga mao ang Dios. Dili man siya pinutbot. Ready pag isang musakripisyo sa mga karnero nga iyang gibantayan. Na ato ni pasahon tanan be. Kung ang pultahan, ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya o makakaplag siya masipsip. Versikulo 10. Apan ang kawatan buani aron lamang pagpangawat, pagbatay o paglaglag. Miani ako aron makabaton kamo o kinabuhi madagayaon. Bro, ngano makabaton man ang tao sa kinabuhi madagayaon? Kay tanang trabaho ni Jesus gikan sa iyang amahan nga mao ang Dios. Mangutan ako kinsa man day ang Dios. Ug unsa may iyang katuyuan, ug unsa may iyang gibuhat magani niya ang langit ug ang yuta. Sa tinuod nga Dios. Kay daghan ra bang mga Dios dis kalibutan. Daghan ra bang magpaka-Dios, daghan pong magpaka-Kristo, daghan pong mahimong magbabalantay. Di ba? Daghan pong magpalider-lider. Ingon diri mga eksoon, apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag, ni anhi ako aron makabaton kamo sa kinabuhing madagayaon. Kaya dili lagi gusto ang Dios nga ikaw magsakripisyo. O niya magbalantay ka, muhatag hinoon kag sakripisyo sa mga tao, imurang ipamyaan. Hello. Sige ka ingon ko na pay ako dili makadayong adto sa akong giadtuan, sa akong gipadulnan. May pay ako'y maulahi nga muuli sa akong pamilya kaysa mga pamilya nga nakinahanglan intaw nga mas labaw pa nakinahanglan sa imong gikinahanglan. Hello. Pagkalisura muna sa akong kinabuhi suon, maluoy ba ta? Maluoy ba ta sa mga tao ba? Na dili lamang ikaw mo'y nagkinahanglan, na apay mas labaw pa nga nas ubos na kahimtang nibil sa kinabuhi. Dili raman ikaw kung ako mo nagsakripisyo. Tanan apan na apay mas labaw na nagkinahanglan kay kanimo. Si Jesus dili siya gusto nga ikaw magsakripisyo. Si Jesus dili siya gusto nga ikaw magantos. Si Jesus dili siya gusto nga ikaw mubati og kasakit, mubati og problema. Kay ning-anhi siya dinis kalibutan aron ikaw ug ako magkinabuhi diha sa pagkamadagayaon. Sa
Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Indi Silva. Good morning, Pastor Sam. Ug maayong buntag sab sa atong buhing Dios. Salamat kaayo ni Lord sa iyang gihatag nga maayong kabuntagon. God is good all the time. Glory to Jesus. Pastor Sam, greet lang ko. Tani basahon may igsoon. Greet lang ko sa taga Manialas, watching here and Bais Campus 1. Thank you, Pastor, and God bless. Salamat sa Ginoo. Wala pa ko kabisita diya kay wala pa man abot among amo ang instructor Lord gikan sa aming campus. Muna wala mi kagama sa amo ang DTR para sa amo ang panalangin usab nga paghago patag Sabado sa klase. So unang salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Manialas, ilabi na ni Pastor Arias kumanining atong mensahe, atong maning ipatuyo ang atong mga greetings. Although atong ipaabot sa tanan nga taga Manialas, ilabi na sa mga Arias family o sa mga Silva family, sa amahan ni Sister Indi Silva, sigawan nito Silva. Una nga atong ilabay nga buntag isayo ko og exercise. Bibisita ko sa Manialas pero wala ko kapit sa ilahang balay ni Pastor John Arias. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Indi Silva. Ang pingan kas Ginoo o kanon na gyud nga pagbinuotan sa inyong pag-eskwela diha. Hinumdumi, sacrifice is the key to success. Poverty is not a hindrance to success. Ang pasakripisyo maususi sa inyong kalampusan kung ang kaputuriho dili na mo'y babag sa kalampusan nga inyong ipangandoy sa kinabuhi. Tanang problema, tanan nga panginahanglan, nasayod ang Dios ni Ana. Ato lang yung hinumduman, ako rin yung mga advice, ayaw o dili na to ikalimtan ang Ginoo nga kanunay, mag-una ka na to sa ato ang mga plano. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, pag binuotan lang mo diha sa inyong pag-eskwela, o ayaw mo pagpadala sa mga kalihukan sa katinigban, kalihukan sa kalibutan na dili ikaymutaan sa langit ng tangapan. Kay maunay mo dala ninyo sa kapakyasan o niya sa inyong tinguha o damgo nga kamo makalampos diya sa eskwelahan. Mao nga pangayo mo kanunay giyas Ginoo, mga estudyante. Ayaw ninyo muna-unaa nga karon lamang nga kanunay ninyong gihuna-una, kundi huna-unaan ninyo ang kaumaon sa umalabot na mayong kaumaon sa inyong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Indi Silva. Ingon din mga kaisunan. Ingon ang 11, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay. Tanawa na. Kanya matawag ba kag maayong magbalantay, murag ipamayaan ng imuhang ibantayan. Makaabot ba na silang gigikanan? Makauli ba kahana sila nga Pinoy-anan kung maunay atong taras? Dili. Nagpakita na gani tagilas mga kaigsunan og negatibo nga kalihukan, wala pa gani. Unsa pa ka og naanatas katalingbanon sa kinatibuk-an ba niya? Ingon diri, ang maayong magbalantay sa mga karnero, ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Grabe sa. Pero daghang pangandoy nga mahimong magbalantay. Magbalantay sa simbahan, magbalantay sa kapilya, magbalantay sa komunidad, magbalantay sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Hello. Malidir gani ka. Usa na sa ka-ilustrasyon nga magbalantay ka sa imong gilidiran. Unsaon may buhaton nimo? Unsa may angayan nimong buhaton? Naado kay buhaton. Dili lang kay magsigira ka o pangandoy nga maliter gyud ko ani, mapastor gyud ko ani. Dili na siya pwede maigsoon nga imo harang iistorya. Ang imong pagtuos Ginoo, dili na siya pwede pamatud-an tinuod ba kay nagtuos Ginoo, mao ako kay buhat. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpangamatay alang sa mga karnero. Tinuod dili.
kung dili gani ka mo dipinsa sa mga karnirong yung gibantayan sama ni David, hukto ra nagkaos mga leon, hukto ra naghop-hop ang mga bitin. Unang diya sa simbahan, mahimo kang pastor, mahimo kang pastora. Dili gani ka mahimong ihemplo, daghan na yun ang hop-hop diya sa simbahan. Daghan yun ang mga leon, mga bitin ra ba? May interes. Hello, mao nga si King Solomon isa Ginoo, tagaan ni ko kaalam kay balugikan kanimo. Kay kun naa ko ni ini kaya nako ni uban ang imong tabang. Kay kun wala na, dayon ko kalit ani mga tawo pitinaghana nga dili maihap. Ngano man, i-underestimate man ka. Inon man ka nga, ka na mga pastora, undergrad man na. Unya kita sab, nga mga pastor nga ingon anang atong kahimtang, maingon putang magpulo undergrad sabta. Musakot sab sila kagara. Una nga ang departamento sa education nangita ug ang planos Ginoo nga inanda ko maguna pribileyo. Munang dili ta magnegatibo mga pastor, mga pastora. Yatagan na takaalam sa Ginoo nga mas labaw pa sa kaalam sa kalibutan. Moingon ko ang propesyon nga mahimo kang pastor labaw na sa propesyon sa kalibutan. Kay ang imong gimulda espirituhanon nga bahin. Hinumdumi dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi dili mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Nga mao ang mensahe sa Ginoo, nga mao ang Biblia. Diya sabi sa kasulatan, apan mo'y unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios o ang pagkamatarong. O sa man ang pagkamatarong, makuha ba na? Diya sa pag-eskwela, yes makuha, pero depende na. Ang tinuon nga pagkamatarong ikas Ginoo. Kay ang tanang mga butang ikadugang ra. Wow. Usa sa akong amigo nga nalasti kahapon, ingon siya tinuod gyud ang pastor. Ang pulo nga ra kung atra pa gyud na. Ako sa gimong pangutana, kanang ra nahitabo na wala pa. Isa wala pa. Wow. Usa ka pulong bugat na sa tawo. Kay kun ang ra imuhang pagtuon nahitabo na, diha gyud ka masipyatik son. Kay mauna man gyud nimo ang mga butang dinis kalibutan. Apan wala nimo unaha ang mga butang para sa Ginoo. Ikson. Imbis imong unahon ang tag-iyas mga butang nga imong gikinahanglan, mas una man ang imong gihatagan og balor og bili ang mga butang nga imong gihuna-una nga makatabang sa imong panginahanglan. Wala man nimo huna-una og hatagig bili ang tag-iya sa mga butang nga imong gikinahanglan nga mao ang Dios. Buhatag ka ang Dios nimo? Dili. Kanong hatagan magkagbutang na dili makakasalikan. Nagaan kag butang basig imo ra na ipasigar po si musilingan unya iso. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Rachel Gaba Singit. Maayong butang pastor sa pastor, God bless us. Salamat sa Ginoo. Kumusta pa mo diha sa Maynila? Ato na ipanayon mga ison. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam magpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mo dagan ini kakita sa lobo o nagpaingon na kanila kay dili man siya tinuod nga magbalantay. Mohunong ko ang tinuod nga dili magbalantay o si Patra Gyuna pagkaluoyan ang gibantayan ana. O na nga mahimuot ko mga kaigsunan kaniadto diya pa ko sa kabukiran sa Manhuyon na naglitag mga kasimbahanan kaniadto mga igsuon bisag asar ako magdugo-dugo kay siyempre assistant pastor ko ingnon ta nga mga igsuon pastor ato ka dito ari ka diri tungod kay assistant ta dito tawag lang kita tahod lang kita. Adunay mga alagad sa Ginoo nga nag-eskwela 5 ka tuig seminaryo
Upat ka tuig seminaryo sa kani adto maigsoon dili magud ka kalit og simbahan kung dili ka mag-agig seminaryo tag upat ka tuig, tag 5 ka tuig, 4 years course pa gyud. Kung tingali makaigsoon depende sa Bible school na imong eskwelahan. Kung unsay giginahanglan nga qualification, yung apangutana sa diha nga naglinag simbahan, ipamyaan naman. Namingaw raman Dixon ang gibantayan peting loya. Ibili naman kay magpapulan. Hello. Kung dili yung katinoon magbalantay, dagat na yung rason. Listen magod pastor. Ginauna ang tanan ninyong daan. Nangita, nangayon ang tagiyas Ginoo. Kung mahimo kung magbalantay, kaya pa na ako na eh. Daghan na bang mga tao nga mangandoy niini sa diha nga dunay obligasyon? Wala na. Apan ang mga tao nga dili wala mangandoy niini mao hinuoy pangitaos Ginoo nga hatagan og dakong obligasyon. Inomdumi mo ingon ko, lahi ang schooling, lahi ang calling. Bisag imo pa ng pangitaon sa dictionary. Butangin na ninyo og meaning og ang schooling og ang calling. Diha sa pagpangalagad sa Ginoo, hinumdumi, klaroha og siguroa nga calling guna sa Ginoo gikan nimo. Gikan sa Ginoo. Kay calling na gikan sa tawo, tawo rin nagpatawag niya na dili ang Ginoo. Mahitabo yun na dili siya mahimong magbalantay sa mga karnero nga iyang gibantayan. Si Patrick yun na Exxon. Ingon din mga Exxon, ang sinuhulan, budagan, ini kakita niya sa lobo. Tanawa na ko na. Sinuhulan na ko na siya. Yan ay lobo nga paingon. Bisag ako, sinuhulan ko. Yan dili ko tinuhol nga tag-iya ay buyag. Maingon na pata buyag. Maingon dahil tawa ko mga Exxon nga. Simbakura. Madalang simbako. Mauman ay wording sa kalibutan may Exxon, buyag o simbako. Dili na na, madala ni mong simbako, Exxon o buyag. Ingon dire, ang sinuhulan, budagan, ini kakita nila sa lobo, na nagpaingon kanila, kay dili man siya tinuod nga magbalantay. Tanawa na ko ng dili tinuod magbalantay. Diluoy kay itong mga tao nga igibantayan, kabiyaan man. O dili usab siya tag-iya sa mga karnero busa tukbon sa lobo ang mga karnero o patalibuag patibulaagon. Tanawa na di maluoy tas mga karnero kay tibulaan malamang na kay mo man asa mataani padulong asa matay asa mataw taani di makaluluoy 13. Ang sinuhulan mudagan o dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Di ba giklaro? Siyempre dili bisa tag-iya mo ingon man nga ay isuhulan na magukuha ni sister, isuhulan na magukuha brother. Adunay mga pastor nga sweldado, moingon man nga sweldado bitaw ko. Bisa kun sa isugo ani sa hit sa simbahan abita ko sweldo. Makuhaan ba niya kong sweldo o dili ko magtinanoon. Hello, nagharap pa na mga grupo anak nga daghan pong maapil-apil maigsoon kaya na sweldo. Pero mo ingaw ganing volunteer na wagoy maningaw. Ingon diri sa 14, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero. Unang ikaw magbalantay sa simbahan, klaro hasab nga makaila kasi imong gibantayan. E basig ang imong gibantayan, mga lobo sab nang imong gibantayan na umanyo ka diha. Og ang akong mga karnero nakaila kanako sama nga ang amahan nakaila kanako. Muhinungdan kanang imong gibantayan siguro asab nga nakaila nimo. Ug ang ikaw nga magbalantay siguro asab nga makaila kas imong gibantayan. Ana ra na. Kay kun kamong duha
imong gibatayan nakailan nimo ug ang imong gibatayan nakailan nimo ug ikaw nakailas imong gibatayan. Wow, di ba dindo? Magkahiusa pa jud mo bisan kung saon pa man. Moingon man jud nga sa kasakit o sa kalipay, sa kaharuhay, sa balatian man, mag-inunungay. Amo ko na inyo nga gisumpaan diya sa altar sa kaminyoon, mga banag asawa, mga bana o asawa. Ingon diri. Kanya nagkalisod-lisod na, pamyaan na ni pamilya. Ako ang, ingon diri sa unahan maigsoon, nakaila ako sa ako mga karnero o ang ako mga karnero nakaila kanako sa mga ang amahan nakaila kanako o ako nakaila sa amahan o ako andam sa pagpakamatay alang sa ako mga karnero. Wow, kanunay gining gidipinsa ni Jesus. Tanawa na ko si Jesus, isurrender ba siya sa kamatayo dito sa cross? Wow, oy, katong nagpasaan siya sa cross nga iyang para ibitay, naluoy na lamang ganito ko sa katao nga nitabang niya pasaan. Mangutahan ako karon, 12 ka mga apostolis usa ni ato si Judas nga nagbudi niya, ang 11 asa naman nitabang pagpasaan ni Jesus aron pag-abot dito sa bukid sa Golgota. Ultimo nga iyang right hand nga si Apostol Pedro naglimod na magani niya, wala pa ni tuktuga o ang manok, gilimod na magani si Jesus ni Apostol Pedro, pero wala pa gani ang trahedya, wala pa gani ang kagubot. Perting dako ang promise ni Apostol Pedro, unang mga alagad sa Ginoo pagbantay yuta. Hello, kay mauna gunay papel tinud-anay diha sa simbahan. Watay mahimo, Ginoo rin na hibalo. Ingon diri, ako andam sa pagpangamatay alang sa akong mga karnero. Ang problema, ang mga karnero ba andam ang magpakamatay para sa magbalantay? Wala nag-ingon ang Biblia nga ang mga karnero andam magpakamatay sa para sa napagbalantay niya. Binungdan, ayaw pangandoy ang mahimo yung kang leader sa simbahan. Kung mangandoy ka, klaro ha, funksyon na baka. Ingon diri ang 16, ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining turila. Kinahanglan dadon usab ko sila, nganhi og mamati sila sa akong tingog og mahimo silang usa lamang kapanang ubos sa usa ka magbalantay. Una ko sa akong amigo mga kaigsoon, nakita mi atong last day sa pastor. I-follow up sa mga kaigsoon sa iglesia siya. Ako siyang iinan nga November pa managoy ang expired ana. Agang pula na ako na ato na siyang lihokon. Naghulat ko sa iyang tinud-anay nga kinasing-kasing nga mo ipon. E dili ko pwede mga kaigsunan nga dili ba nato makita ang tao nga sincero ba nga mo ipon sa kausa diya sa pagpangalagan sa Ginoo. Bisag pila pa sila katuig serbisyo diya sa pagpangalagan sa Ginoo. Ano man atong usisahon, atong klarohon kung na ba sila kasing-kasing nga mo ipon meaning ato organisasyon o diya sa pagpangalagan sa pagtinambayayong tinambayayongay sa kalabuan sa kauswagan diya sa Kristohanon na kinabuhi. Mo ni tinuod igsoon si Jesus, ingon siya, ingon ang Biblia, dapat ikaw nga magbalantay sa mga karnero nakailag yung kas imong mga karnero o ang mga karnero usab nakailag kanimo. Ay basig ka ng imuhang gibantayan nga mga karnero, mga lobo. Kini na igsoon biblical guni. Dili ni sa tinumutomo, dili sa niya sa history o sugilanon sa kalibutanon kundi
sugilanon gikan sa balang kasulatan angay natong hatagan ug dakong pagtulunan. Ingon diri, ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Si Jesus wa gyud say gikabilingan. Ingon siya na ako'y amahan nga mao ang Dios. Ug siya mo'y magbuot sa akong kinabuhi. Siya may magbuot kung unsay iyang ipabuhat ako. Dili ko magbuot sa akong kaugalingon kundi ang akong amahan nga nagpadala kanako. Naaunta ko'y mga plano alang sa akong kaugalingon apan ang pagbuot sa Dios mao ra gyud mato. Salamat sa Ginoo sa inyong panahon. Ang hinaut kong aduna tay nakatunan. Hamubong pagtulunan ug mensahe nining matahong magabuntagon manghinaut ko aton ning i-aplikan dinhi sa silong sa langit ibabaw sa kalibutan. Ari kita sa mga greetings mga igsoon sa tanang mga kaigsunan dinha sa Sitio Gagwe. Iya sa dapit sa Ilihan ato ning i-play igsoon. Ay buntag ka natong tanan mga igsoon diha sa dapit sa Gagwe. Kumusta man ang atong kahimtang na mga igsoon medyo taas-taas yung panahon. Una nga namalantay ta mga igsoonan tayo welcome ato pinag-iapos Ginoo nga ato nga pagkaanindot pa na makadamdam nako nga kining ato nga kuryente dinhi sa kabukiran. Ato nang-iapo igsoon. Ang Ginoo magapamuhat sa mga kadaguan ba kung asa nagsukat ang supply sa kuryente dinhi kabukiran. Salamat sa Ginoo sa tanan nga dapit diha sa Gagwe. May buntagan yung tanan diha sa mga sa pamilya sa mga Tapdasan, pamilya may igsoon sa pamilya ni Brother Nel Alberio Tapdasan, o ni Sister Nelia Anilit Dalmasio Suarez. Sa tanan nga mga Suarez family o sa tanan nga mga Dalmasio family, maayong buntag sa ninyo nga tanan. Ilabi na sa tanan sa mga Diniega family, may buntag o Brother Waglito Diniega, Brother Arnel Diniega, o sa mga Regalado family. O may buntag sa atong kaigsunan niya, Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi sa inyong mga anak. Panahon sa atong mga trabaho diya sa trabaho para si Maya sa Ginoo. Ilabi na sa mga Duhig family, sa tanan ng mga Vildosola family, sa tanan ng mga Buwagas family, Sister Gregoria Buwagas, may buntag. O sa tanan ng mga Bunting family, mga Sipupit family exam. O sa tanan ng mga Rosa family diha sa dapit sa Gagwe, dapit sa Mainit, dapit diha sa Tamwa, o sa uban pang area diha nga maabot sa FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Adlaw karon nga usa ka adlaw na karon may so nalimot naman ta. Adlaw karon nga Miyerkules. Wow. Petsa 9 sa Oktubre. Una nga grabe ka paspas. Una mabisi ka, mabisi ko, mabisi tag tanan. Malimot ang oras, malimot ang adlaw, malimot ang petsa. Akong gi-remind ang mata ko sa ilabi na sa mga pastor, mga pastora o mag-anawa doon na pagitay seminar o training sa values of education. Doon na may mga high school sa nagkalain-lain na area sa sitio din sa Santo Niño o sa sitio diya sa Talio City, sa Tanay City o sa area na din mo giyasain sa Ginoo, mga alaga sa Ginoo. Mauna na yung panahon
Dili nato i-underestimate ang atong kaugalingon. Na dili nato na kaya pastor kay undergrad ko. Kanayo og kaalam gikan sa Ginoo, ayaw pagpangayo kaalam gikan sa tao. Kung mag-anawa doon na pa'y seminar o trainings sa diin kami seminar ni atong last Monday mga kaisunan. Nagulat naman kami sa mga module o sa mga ID na mo ikapakita sa mga school head sa nagalain-lain kung asa kami magtundo sa values of education. Una nga napo kayo na privilege o nagkagayunan aron makapaambita sa naipagtulunan diya sa balang kasulatan kaya naa naman diyan ay naman mga isyo aron makakuhaan sa ang mga subject sa atong mga magtutulo dinis kabukiran atong tabangan ang ilang pagsakripisyo atong paningkamutan uban ang tabang sa Ginoo mga pastor. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-ilihan mga iso sa mga Kabanag family, Brother Ronnie Kabanag uban sa inyo ang mga anak o sa inyo ang mga kasilinganan diha sa dapit sa ilihan Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Sa tanan nga taga-Pasto, sa tanan taga-Bodica, sa tanan nga taga-Naaso, sa tanan nga mga Beluhilot family, mga Bordin family, o sa tanan nga mga Villa Gantol family, mga Zero family, o mga Romano family, mga Kabanag family, mga Ardenia family, maibutag kanyang tanan diha. Ilabi na sa dapit sa Naasok sa mga Santa Ana family, mga Tihana family. Maibutag kanyang tanan diha. Ilabi na sa dapit sa Kantalaki, Sister Rita Robiti, maibutag kanyang tanan diha. Ang Ginoo mag-amping kaninyo o ang Ginoo o ang Diyos mag-amping kanunay sa matados. Ilabi na sa proper barangay sa mga Uwano family, sa mga Adyal family. Bayong butag kanyang tanan. Ilabi na sa mga Ramirez, mga Caceres family. O sa mga Oro family, ay butag sa mga Gamonada family, mga Faburada family, mga Sorinio family o mga Lampinig family, mga Vergara family, mga Baldado family, mga Selva family, mga Dandan family, mga Kaisunan, mga Ilaw family, mga Candelario family, mga Exxon, mga Balasabas family, mga Caceres family, mga Baldosa family, maibon na ganyang tanan. Ilabi na sa dapit sa Naga sa mga Balsamo family o mga Baldosa family exam. Sa tanan na taga Nasulahan, maibon na kanimo diha sa mga Yagoso family, Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn, maibon na ilabi na sa pamilya ni sa imo nga Exxon, sa pamilya ni Sister Malin Yagosoki, Bayabota. Ilabi na sa dapit sa sitio Bantolinaw, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Sa tanan nga mga Estosata family, mga Romano family, mga Falbon family, mga Cuevas family, o sa tanan nga mga Patok family, mga Canyola family, mga Kamyon family, mga Duran family, o sa tanan nga mga Ganti family. Ilabi na sa mga Viranio family, o sa mga Canyola family, o sa tanan nga mga Garnica family, mayong buntag kanatong tanan. O sa tanan nga Tagalamuas, sa mga Resido family, mga Timtim family, maibon tayo ng tanan diha. Ilabi na sa mga Romano family, mga Akapal family, o sa tanan nga mga Estolonio family Exxon. Diya sa sitio Takalan, Barangay Sabahan, Bay City, Negros Oriental, sa mga Kajinti family, Pastor Roland Kajinti, Pastor Abraham, maibon ka. O sa dapit sa Palaypay sa mga Salvador
family mga igsoon, Brother Joselito Salvador, maayong buntag. O sa dapit sa nursery, may igsoon, sa pamilya ni Nung Paterno, buntag ka ni mo diya, Nung Paterno, sa tanan nga mga Amparado family, mga Amarante, family igsoon. Ilabi na sa mga refill, family, mga Robiti family, Brother Dante Robiti, Sister Roslyn Olpos Robiti, mayong buntag. O ni Nang Julia Robiti, mayong buntag din ka. Sa kinabuhusap ni Brother Algitano, kumusta mo diha Brother Algitano, naraba ka diha sa Dumanguiti o may balik ba ka diha sa dapit sa area sa City Hall. Salamat sa Ginoo. Usa sa atong amigo makaisunan nga usa ka lecturer sa Values of Education. Nakaila silang Pastor Crowley Duhay Lungsod ya sa Sikihor. Kung kay nakabisya sa Sikihor, siya maoy usa ka leader sa pag-lecture sa Values of Education nga mismo ang chief o ang regional office, ang region 7 office mawag pirma alam sa pagpaluyo sa mga alagad sa Ginoo nga makahandol sa Values of Education. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Aldi. Naduna sa mensahe may buka class. Set out from Dumaguete City. Bisan na ako sa tindahan, nalantaw ihapon ko sa Imo Life as Candice. Salamat sa Ginoo na si Brother Aldi sa Dumaguete City. While siya nagbantay sa tindahan, tingali na siya sa tindahan nagtrabaho karon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Algitano. Ang Ginoo makapanalangin sa imong pagpanarbaho diya sa dapit sa Dumaguete City. Ilabi na sa tanan nga mga Tano family, mga igsoon. May buntag dire sa Sitio Punglo o sa Sitio Balog, Barangay San Domingo, Tanhay City, Negros Oriental. Ang Ginoo mag-amping kanimo diha Brother Algitano. Ilabi na sa imong pamilya nga nabilin karon sa imong panimanan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas diha bisan pa man sa imong mga kaubanan, pagiregas lang sa imong mga kaubanan diha, sa imong mga kaubanan diha sa tindahan, bisan na ako sa tindahan Galantawa. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin ilabi na sa tagiya sa tindahan. Ang Ginoo karon ay mga bless niya na. Mahimo kang panag-ingnan, mahimo kang panalangin sa area nga din ka di pailaw na di tayo mutang sa Ginoo. Kung matag usa ka nato, mahimo gyud ang panalangin. Dili lamang panalangin sa katiling banon, kundi panalangin usab ta. Nga nahimutan kanunay atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga aretas taga dapit mga kaigsunan sa Kamandan. Well, kung nabisita sa itong amigo mga kaigsunan, katubang yun ang trumpa diha sa Atbang. Sa Panimalay mga kaigsunan ni Dong Dudoy Kadusali. Mao nga kusog kaya nag-impact mga kaigsunan Atbang na sa Kasaganggal. Kaya kanang trumpa mga kaigsunan mo cover up man na siya pila ka mga kilometrahe gikan sa area, dipindi sa wattage mga kaigsunan sa trumpa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Dodoy Kadusali uban sa imong mga pamilya. Naibunta kaniyang tanan diha sa dapit sa Kamandag. Ilabi na sa mga Silva family, Brother Gao Junior Silva. Salamat sa Ginoo sa imong mga panahon, Brother Junior Silva. Kanunay masab ni nagasunod nini nga nga programa. Kaya ato ramang mabalaan maigsoon ko nagsunod ugwa. Kay mo ingon man nga sama sa imong ipaabit pastor. Doon na pa yung mga bersikulo kapitulo. Wow, diha man ko nato mabalaan nga naminaw gyud mo. Labi na magpaabit mong mga bersikulo diha sa balang kasulatan. Inumduman na ito mga kaigsunan naminaw mo sa FM radio sa 95.3 sa dayan sa inyo mga radio. Time welcome mga kaigsunan. Doon na may mga pahalipay. Time welcome, dili rami mo saan. Kaya kami mismo nakaibalo kung kinsay matinudanon na naminaw sa mensahe Ginoo.
Dili namang ang Ginoo mo bless ninyo. Kung dili gikan dini mao nga FM radio. Adunay mga bisan ginagmay nga mapahalipay para sa mga katawhan nga nagtinudanay sa pagsunod sa mao nga pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Kaya mao na kabubuton sa Dios sa matagusan nato mga pamilya. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Mancio family, sa mga Garingo family. Natanong na isang nagasunod din ato nga programa. One time, naglanog-lanog ang FM radio sa ilang panimalay. Wala lang kung magpailang, ang importante nakadungog ko asang panimalay na makadungog ko sa FM radio. Gikan din sa City of Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros, Aria. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw, ilabi na sa pamilya Rosal. Diya sa mga Lasula family, Dong Dani Lasula. Oban sa ibong pamilya, sa pamilya ni Don Sani Amante, sa mga Chavez family, Dong Ramon. Kumusta man Dong Ramon? Wala na may balik ani o istorya tungkol kay atong amigo nga kaigsunan kanon na gining na busy. Tingali na humanan ni siya pananom siya ang bangal lambakan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Diya sa dapit sa Kamandag. Ilabi na sa mga Romano family at sa Victoria Romano. May buntag sa tanan nga mga dahil family sa pamilya ni Nong Asid dahil Dundani dahil Lexon ni Kao Maria Los Rubiti dahil mga kaeksonan. May buntag kanyang tanan. Salamat sa Ginoo dapit sa Pilipigan. May buntag kanyang tanan mga ekson. Ako sa ning-i-play mga eksoon kining suot-suot aron video ma-exercise po rin ato nga physical nga bahin kay kung ato i-play diri mga eksoon puro solid puro pagkatulog sa mga kapit. Salamat sa Ginoo suot-suot dis kabukiran mga eksonan dala sa karga sa mensahe Ginoo kay maghatag nato katawhan kasiguruhan. Nasa itong kinabuhi din sa sino sa langit ibabaw sa kalibutan. Balbutan ka mo diha sa tanan nga mga taga-Pilipigan sa itong kaigsunan diha Pastora April ni Akaptoran. Wala ka abin akong gilisya mabuyo mga isuot ato na Pastora diha sa Pilipigan atong trainings na mo sa values of education kaya doon na may nakawayang husband. Kung nga po siya giingnan nga nananghit pa ka ni Dong Wilmar isod man ang mga ikson nga mabuyo ka sa trainings so niya wala ka panangit sa imong pamilya. Sige din kapunta ko yan na brand out ng sa direct. Kasi isa katawag pa ikson. Kung nga salamat sa Ginoo ka malipay ko mag-iksunan sa itong magkaubanan nga doon ay isod ba aduna do'y ka-interes nga ma-enhance dili naman diya sa sunod sa simbahan kung dili ma-enhance sa pagpaambit diya sa mga kaeskwelahanan. Wala itong makaubanan diya sa Paleo Tanay City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi pastor. Tayo welcome magkakauban at tanan. Ito na plano ang Ginoo sa matagusan. Ano rin ako ekson ato lang enjoy ang atong kinabuhi diya sa pagpangalagad. Yan yung ubos ng alagad ano na ilagyan ng paluyong. Kung sa inyo ang mga problema ato na sulbaron upan ang tabang sa Ginoo. Kung sa mga panginahanglan ato iapos Ginoo ang sulbaron na sa panginahanglan ang atong panginahanglan upan ang tabang sa Ginoo. Ano na mga kaigsunan Dini sa silong sa langit, wala tanang kinusarang nagpuyo dinis kalibutan. Kung dili, kitang tanan, palangga ato bagan sa Diyos. Ikaw o ato, bisan unsang organisasyon, bisan unsang title sa simbahan, ikaw o ako, ipalangga kas Ginoo. Una ang atong mensahe, wala nagbase o simbahan. Wala nagbase sa title sa simbahan, kung dili nagbase sa pagkamais Ginoo. Ikaw o ako, inumdumi, yatagan ka sa tanan ni mong gigil. Ako sa nangitsa sa ukabyo tini cellphone na iso. Dada sila sa pagbuo sa manluluwas nga si Kristo. Suot-suot sa kasagutan sa kasaka sa kabukiran.
Uday bagong tapulit ni Remexo o kananas luyo, bali madena, yo ako ikatao, kaya ni Brand Out Remexo o niya, timing sa nadagan kaya ng mga nakaw. Wala kahapon may sige ako pamukpok sa ako ang ating koy. Kaya wala man ko kainom sa ako ang ilimnon. Adili ilimnon makahubog ha. Ilimnon ba makahupay sa ako atong ilantawan nga akong harap. Kaya mataas din ako ang dugong ng subukarap akong ilantawan. Nasalamat sa Ginoo nga mauna may ato ang kalidad. Pero kung dili nako mabati na mora kong harap, dili ako minom pero ako pasalamatan ng Ginoo kapon nakahuman na gyud sa amo ang tuyok-tuyok mga kaigso na patod pa sa mensahe sa awit. Suot-suot sa kabukiran, saka bukturan dala sa karga maumit sa Ginoo. Ayan, bawal yan magkasimangot pare. Mga kaibigan, mga listener o mga follower sa CNFM 95.3, bawal talagang yung magkasimangot. Kasi kung palagi tayo magkasimangot, lagi tayong yung mukha natin, parang mas lalo tayong tumatanda dyan. I-enjoy natin ang ating buhay sa sanglibutan ito. Kasi yung mga problema nating dinaramdam, hindi natin malulutas kayang lulutasin yan pag walang Panginoon. Ikaw at ako, alam ko, mayroon kang problema. At ako rin mayroong problema. Pero yung problema ko, alam ng Panginoong Jesus. Kaya huwag natin ikasimangot yung mukha natin kasi bawal talaga yan eh. Una, para mawala na itong stress, exercise na ito sa paghimayas Ginoo. Wow! Iawit na ito, ikanta na ito, i-enjoy ang kinabuhi Kristohano. Bisag left and right ang pagsulay, left and right ang kawalan ko. Pero hinundong ito doon kay Ginoo, ito pag doon yung kas Ginoo. Padaan kita magkiksunan sa tanan ng taga-Pilipigan sa mga turan, pamili. Unang kahapong adlaw nakabinan ang taong atong amigo ato nga pastora magkaison na uban ni Dong Wilmar uban silang anak. Abin ako na una na sila yan nasangit siya sila ang lugar magkaisunan diya sa Sitio Poblo. Una nga hapit na gyud ko natulog na hapit na ko magkaison natulog ko. Kay medyo puklat na gyud kayo ako ang kaminaw sa kong lawas mo ng kagabi ikiniha wala taka-open na yun sa FM radio. O niya while video call ko sa akong wife nakatulog ba na ko may son i-picturean pag yung ipos kasi awas ang niya akong wife pero okay lang dito yung tulogan may suot anak naman ko na ay importante ikaw kung ako malipayon uban ang tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan ng mga turan family nung ito ha may buntag kanyo nila kapit sa Pilipigan. Labi na sa mga aga family, mga Panerio family. Ayaw kong dispensa ni Sister Maymay Moran ni texto niya at timing sa ni Brand Out. Wala na po ka-response sa iyang text messages may so. Salamat sa Ginoo sa mga Moran family, Day Maymay Moran, Sister Maymay Moran, Sister Nening Panerio, may buntag yung tanan niya, Brother Jojo Panerio, Sister Chinky, Brother Christopher, maayong buntag kanyo nga tanan. Dasig lang yun kaya magtrabaho ganit ang dili ka dasig so kapuya man naon-naon bisa ko sahay doon na yung mga pasitwasyon nga kapoy dasig lang nalabi na diya sa bulatan para sumaya sa Ginoo o nang ginhin ako na
Bisa po to ka-enjoy mga kaigsunan din sa kalibutan. Kada kitang kalibutan sa katilingban, dili kalibutan nun. Lahi man ang kalihukan sa kalibutan nun. Kay kalibutan man ang kalihukan, katilingban nun bang kalihukan? Komunidad that is komunidad. Komunidad mga iso. Wala ka madubli, kada bitong matrining yung kamaayo mga iso. Dili namang sa sulod sa simbahan. Salamat sa Ginoo, dasig lang. Sanctified Music Official Lyrics Video Version. Salamat sa Ginoo sa matag katawhan niya sa Pilipinas sa tanan ng mga Babor family. Brother Christopher Babor, Brother Jason Labonero, Sister Diday Visitasyon. Maayo punta kayong tanan sa tanan ng mga visitasyon. Family sa mga dahil family, Sister Lorna dahil sa tanan ng mga dahil family. Labi na sa mga Wagas family, Brother Felix ng Kamay Wagas. Nahapit na ilahang Thanksgiving all lumagaysunan. Kinahanglan pagtaas-taas ng panahon kay December pa man kayo so tingali siling abot sa Christmas. Gitawag mga kaigsunan sa celebration sa Christmas sa kinatibukan sa kalibutan. Nakagiingon sa December. Ay pila nakapanahon mga kaigsunan wala makahimo og Thanksgiving, duha na ka Thanksgiving tingali wala napuspon mga kaigsunan tungod pa sa mga kulian. Ato ko nag-enjoy natural naman ang mga iso. Kaya dinis kalibutan mga iso, okay yun na natural lagi man doon ay mga kakulian, doon ay mga problema, doon ay hinunggan, doon ay rason. Aban hinundumi, doon na po'y rason ang Ginoo kanimo. Ikaw ko doon na rason ang Ginoo. Tanang paghitabo sa kalibutan ayaw naghimo ang problema. Hinundumi, ang tanang mga panghitabo sa kalibutan, doon ay rason. Wow. Salamat sa Ginoo sa tanan ng mga Robiti family, gaw Impong Robiti sa imuhang pamilya, gaw John Robiti sa imuhang pamilya, gaw Giovanni. Labi na sa mga Sambila, family, mga kaigsunan, mga Saguban family. Bayo po tagan yung tanan diya sa mga pamilya diya sa Pilipinas. Sa mga Garingo family, mga Buhari, sa family, mga Kabanag family, Brother Rudy Kabanang, may puntag sa tanan nga mga Romeral family mga igsoon, sa mga Dumahin family o sa mga kaigsunan. May puntagan yung tanan diha sa dapit sa Pilipinas sa Tuyupan, sa mga Zero family, Nadjana Asiro, Don Jimwell Romano sa mga Romano family. Mga Bohol family, Ikso Anit Bohol, Ikso Ricky Bohol, mga kaigsunan. Ay labi na sa pamilya ni Nita Romano. Ay punta ka ni mo Nita. Wala, ngayon ato ang amiga diha mga kaigsunan nakita ako ginigilang atong inahan. Ay hindi ko kalimot maigsuon sa diha nga ihilantan ko maayo niya kapoy yun, ingon siya nga sinang nita kani ato siya ko'y kapiso munang naulian ko maigsuon sa akong hilanat na nagdaot ko gikan ko sa Cebu. Una nga salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi ng nita kay labi na sa imuha nga termino ba ingon siya asa ka pastor ator sakto. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi ng nita sa inyo nga pag-travel paingon sa diya sa Tubo asa to sa unahan sa Takalan, sa unahan sa Kabuak Igsoon diya sa Akat dapit sa Tubo ba sa Tubo diya sa dapit sa paingon sa Panyabunan Igsoon. Kahit pambahay
Medyo nawala kung kadyon ng atong wifi connection may soon. Padayon kita mag-isunan pagday gatino na. Padayon sa mga atong mga greetings din sa Kabukiran, sa tanan nga taga-Tuyuban, sa tanan nga taga-Ponglo. Labi na sa mga Romano family, Sister Julieta Romano. Sa pamilya sa mga Babor family, ng Lydia ng Tilano Babor, sa mga Amarante family ng Noning Amarante. Bisan pa man sa pamilya ni Don David Babor o ni Brother Oswin Babor, mga kaisunan. Gaubini Silva, tayo punta sa mga Silva family. Labi na sa nakuha, mga Ibanez family, mga Kabanag family, maayong punta din yung tanan diya. Sa Luwit Tuyuban, maayong punta kanyo diya, Pastora Lucrecia Siray, sa mga Siray family. Labi na sa lapit sa Maniala, sa mga Arias family, Pastor John Arias, nilato pa kaniya si Sister Kendi Selva. Kung doon na may mga FM radio diha sa dapit sa Manialas, may buntag din ka na diha sa Manialas, sa pamilya ni Pastor John Arias, Juanito Silva, Sister Siasya Bilya Cantol, mga kaeksonan. Labi na sa mga Rio family, Sister Jovelyn Rio, sa pamilya sa mga Malgi family. May buntag sa mga Aguilar family, pamilya ni Joseph Aguilar o sa imuhang amahag, mga ginikanan na Brother Romeo. Noong kapong adawa, nagkakita mi si Brother Romeo Aguilar, iksoon ni Brother Joseph Aguilar iksoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Nasindan, Brother Jody Plaza. May buntag kanyang tanan niya sa dapit sa Nasindan, sa taga-Kasaganggal, mga Villagantol family, Brother Arnolfo Villagantol, Pastor Arias Nonoy, may punta ka ni mo diya, Pastor, kumusta man? Time ka mag-eksunan, kung manindot-nindot na ang panahon, tingali mo tuyo-tuyo lang tadi sa area, sa atong mga kasipit ng mga sityo o barangay din sa Santo Niño, Tanay City, Negros, Oriental. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Kasaganggal, sa mga Mojares family, mga Garingo family. Labi na sa dapit sa Sopo-Sopoan, sa mga Castrense family, mga Santiago family diya sa dapit sa Kasaganggal. Labaw sa tanan diya sa dapit sa Latawan. May buntag kanyo diha sa tanan sa pamilya ni Brother Audrey. May buntag kanyo tanan diha sa Latawan. Labi na sa pamilya ni Brother Renato Eva, sa tanan nga mga Eva family. Labi na sa mga Maynado family, Brother Alfredo Maynado, parienta diya ini sa wife ni Bosik Edwin Orok, mga kaigsunan, kining mga Maynado family. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Fiorica family, Sister Celia Fiorica, mga Limbaga family. Kumusta naman si Sister Joanne Binigay, ito akaroon sa Maynila. Ginoo magkakupot sa iyang kinabuhi, labi na sa iyang pagpang-apply sa pagpang-abroad. Una nga usa sa ato nga kauban ni Pastor Emijin, mauli na sa mga kaigsunan nga taga Cebulan. Kanya uno man ni sila nga gihatod sa airport before last January 2024. Doon na po'y mahuli mga igsoon. Una nga kinsa ka high survivor aning unong mga kaigsunan nga atong gihatod sa airport ni atong mga panahon na. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga di man sayon mga kaigsunan nga manarbaho sa laing mga nason. Okay, pagkatapos kayo mga kaigsunan ang pag-antos pulihan sa Kalipay. Tinuon maguna.
dili ka hitabo mga kaigsunan kung di ka magsakripisyo, di ka magmalipayon. Atong pamalandungan mga kaigsunan kining kanta nga gitawag pagkatamis dinito pagkatamis mo Hesus sulit man ito maigsuon. Panahin kita mga kaigsunan diha sa dapit sa latawan mga panato mahuman mga igsuon ilabi na sa mga binigay pamili, libaga pamili o diha sa dapit mga kaigsunan sa dapit diha sa Kanghatap. Ang hapit agin mahuman ang karsada sa Kanghatap mga igsunan ilabi na sa dapit sa Paleo murag pulhot na kahining mga sakyanan ani. Salamat sa Ginoo sa tanan nato nga mga kaayuhan nga ato pa natagamtaman sa palibot. Ang ato sumusunod mao gini makatagamtam sa kaanindot sa karsada, kaanindot sa mga teknolohiya ato mga kabataan makatagamtam ba. Pero salamat po sa Ginoo nga nakaapil sa pipila nato kayong tuong panahon dinhi sa silong sa langit. Siyempre, ang akong edad mga kaigsunan na nasa gitawag alas 2 or alas 3 ang ato kinabuhi din sa silong sa langit. Ato nag-i-enjoy ang atong kinabuhi ito at nasayo sa atong katapusan sa gusto sa atong kininhawa kung kano sa anikwaon o bawian sa Ginoo. Ang importante atong mabuhat ang kayuhan o kaangayan sa tibuok na kaligtaan. Sabaw diya sa pagpanganagan sa buhay nato nga Diyos. Balayan kita magkaigsunan dapit sa Kanghatap ilabi na sa mga Violeta family o sa mga Romano family, Brother Edman Romano o sa mga Tanaid family diya sa Kabugan diya sa proper Kanghatap o mga Katumbig family. Ilabi na sa mga Kasal family, paimunta ka mo diya dong sito Kasal, dong Bukoy Kasal sa mga Buagas family, mga Kalibo family, mga Villa Cantol family, dong Ros Villa Cantol, mga Malgi family, mga Romano family, mga Makay family, mga Luyas family, Pastor Lee Luyas sa Mayo Buntat. Hindi lang kita magkaluya mga igsoon kay magsigit ang kaluya atras kapantir kita. Balayan kita mag-igsunan sa tanan nga mga Badoy family, Brother Ernesto Badoy. Salamat sa Ginoo. Manginaot na ko hatagan imong panahon mga kahigayunan nga gihatag sa Ginoo kanato. Dahil ka mga kaigsunan, medyo taas-taas na yun ang atong oras, hapit na yun alas 8 mga igsuon. Wala ko kapalungano. Diya sa dapit sa Kanghatap sa mga Badoy family, Brother Ernesto Badoy, sa mga Opera family, Dong Roger, kumusta man mo diya sa Kanghatap? Okay, na binasa yun binasa naman po sa mga Rubiti family, Gauroni Rubiti, sa mga Kalungay, Pare Koy Kaldo, Pare Kisi Kaldo, Pare Koy Kaldo, Pare Kisi Kil, Ninong Biro Kaldo, o sa tanan nga mga Kaldo family. Ilabi na sa mga Kalunsa family, nung Fredo Kalunsa, o sa mga Beliares family, Brother Tarintata, o sa tanan nga mga Uyang Gurin family, Marilito Mads, Marifi Uyang Gurin, mayo buntagan yung tanan diya sa dapit sa Namonbon. Ilabi na sa inyo mga anak, ni Sister Manilin, Pastora Cherilyn, Bro Angeli, Bro Samuel, Bro Jonathan, Bro Jotam, o sa iyong mga po si Dodong Ian, si Janho, si Ho, si Janho, Inday Sofia Fit, mayo punta kanita na diya sa dapit sa Namonbon.
Ilabi na sa pamilya ni Pastor Michael Himina, may puntagan mo ni Pastor Michael Himina, sa mga Himina family, sa mga Kalibog family, sa mga Kalibog family, o sa mga Loquenio family, mga Martin family. Ilabi na sa mga Rubiti family, Brother Jan Rubiti, Sister Sarsi, o sa inyo doon ka mga anak, sa pamilya ni Brother Juan Rubiti, Sister Ann, o sa inyo ang mga anak sa mga Rubiti family, ng Iboy Rubiti, o sa tanan ng mga Istokuning family, mga kaisunan, maayo botag. O sa tanan ng mga Kalibo family, may mutag, kanilong tanan niya, sa mga Carabanwell family, mga Mercado family, Dong Ansing Mercado, Dong Santrito Mercado, may butag na tanan. Ilabi na sa mga Landisa family, Dong Brother Artemio Landisa, sa mga istasyon family, Pastor Refrain, istasyon sa mga Malgi family, diasa ng Mumbol o Kangata, may butag sa tanan na mga Malgi family, mga Filomeno, may butag kanimo diyang tanan sa mga Filomeno family. O sa tanan nga mga Kalimot family, sa mga Adawon family, sa pamilya ni Dong Pinti Adawon, pamilya ni Dong Rico Adawon, Dong Tenny Adawon. Ilabi na sa pamilya sa mga Adenia family, Nong Sitro Adenia, sa mga Violeta family, sa mga Talong family. Wala na ko ka-reply ni Brother Rami Talong na ibalik sa Sikihor tungkol kay ni timing sa mga nag-brand out sa pamilya ni Brother Rami, Sister Bibi Talong, sa mga Kabanang family ng dating Kabanang, ng Bukrit, ng Elisa Amante, Dairosan, Dong Cristoto Amante, sa imo ang pamilya may sa kinabuhi ni Dong Randy, Dong Junior, may buntag sa pamilya ni Dong Altoro, sa pamilya ni Dong Johnny, sa pamilya ni Pare Renato, may buntag ka ni Mulia Pare Renato, sa imong pamilya Mats Rahim, ni Sister Ria Amante, Ria Love Silva, may buntag. Salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon, ilabi na sa mga Bolgado family, Dong Erning Bolgado, may buntag. Ilabi na sa mga Santa Ana family, Dong Rocky Santa Ana, o sa inyong mga silingan diya sa Upper Balog. Sa tapit sa tatad sa mga Santiago family, Dong Badurin, may buntag. Dong Giovanni Santiago, o sa inyong mga silingan diya, Dong Buyin Baldonado, Dong Hermi Baldonado, Dong Roy Baldonado, o sa mga taga Nagtuan, labi na sa mga pamilya ni Brother Roger Bayot, mga Aguilar family, Dong Kaloy Aguilar, mga Pansito family, Dong Body Pansito, Dong John Pansito, mga Mabilog family, Brother Comer, Sister Alma Mabilog, may buntag inyo diyan sa inyong mga anak. Maraming kita mag-aksyonan. Song by title is Lantawa. Maraming kita mag-aksyonan sa tanan nga taga si Kristo David sa Nagtuan, ilabi na sa proper Ponglo, sa City of Ponglo, Barangay San Terminio, Tanay City, sa tanan nga mga Silva family, Brother Elmer Silva, may Sister Christina, ni Brother Julie Silva, Sister Percy Silva, Brother Jobert Silva, Sister Brother Hener Silva, ni Sister Renami Silva. Sa tanan nga mga Samani family, Dong Jojo Samani, uban sa inyo ang mga anak, sinalay
po mga pagkumanto. May butag sa tanan nga mga Lasola family, sa pamilya ni Mang Alex ng Maming, labi na sa tanan nga mga Asero family, pamilya ni Dong Ardi Asero, o sa pamilya ni Dong Sani Amante, Sister Sally Amante, o ni Dong Alin Andawon, sa inyong pamilya. Brother Dinas Andaya, mayo po taga mo dia Brother Dinas, Sister Edrin Silva Andaya. Ilabi na sa itong mga magtutudlo diha, headed by Sir Ram, ato ang Mutina, sakto pa niya ang apelido mga kaigsunan, Reportina. Sir Ram, mga kaigsunan, o ni Ma'am Miriam Reyes, Ma'am Michelle Makay, Ma'am Ditini Virenia, o ni Ma'am Mary Ann Tiano, Sir Jeruel Garrett, si Sir Brent Romel Torres, o ni Sir Rewin Rosales, o ni Ma'am Dinica Sinyeres. Salamat sa Ginoo sa inyong mabdikon na pagtudlo, sa inyong pagsakripisyo diha sa PPM HA sa Patricio Palomar Memorial High School. Maibutagin na diha. O sa inyong incoming sports fish sa entrance inyong pagkahimuon sa karong malabot nga simana, ang Ginoong magahatag o kusog sa mga estudyante diha, ilabi na sa inyo ang mga activities, kamaunay mga enjoyment sa mga estudyante. Kanang dunay mga sport, basketball, volleyball, laksanay, kaon o humba, mantag na ay kaon o humba, nga ko apel ko igsoon. Ang problema, alakansi mo na ako, kaya dili naman ako na usapon, kaya dili naman ako na madala maigsoon. Tawag kay iabot na yun ang panahon na dili na nato mistil pang usapon ang kanon, kaya di naman yun taga-usap. Manambag ko pa lamang na uli aning ako ang daw may igsoon nga matutpas akong amigo, ikaon tingali ka o tampupuan. Di ko na kong estudyante di ka o tampupuan, sir. Wala oy, tampupuan bago ng labaw pa mas tampupuan kay mo magluha maginatong mata anis kasakit. Kasi awan ko tamo igsoon nga kita nangalagad plus Ginoo. Doon na tayo pati o dili ta magpa-apikto sa atong gibati kung dili magpa-apikto ta kanunay diya sa presensya sa Ginoo. Aron ang presensya sa Ginoo kanunay imong kauban, di ko kabation sa mga problema na maabot nimo. Kasi bawal yung magkasimangot. Wala kita mag-igsunan sa tanan nga taga-punglo mga igsoon, labi na sa mga Pabro family, sa pamilya ni Dong Elme Pabro ng Emilia, o sa pamilya sa mga Aguilar family, Dong Kaloy, o sa mga Palomar family, Dong Nilo Palomar, o sa mga Ardenia family, bayo punta ka ni Modia, Dong Lando Ardenia, Dong Rinante Ardenia, sa mga Ardenia family, alam niya sa mga Tano family mga igsoon, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Mary Ann Tano, uyang ko rin mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Elnas Tano mga igsoon, sa pamilya ni Sister Ilaria Elhig, sa tanan nga mga Elhig family igsoon. Ilabi na sa pamilya ni Paring Joel Tano, Sister Mats Jijik Tano ngayon sa inyong tulong ka mga anak. Alamin na sa mga Filomeno family, Dong Bipoy Filomeno, sa mga Toko family, Dong Joseph Toko, sa inyong mga pamilya dahil Chising, sa inyong mga anak, sa mga Badoy family, Brother John Ricky Badoy, mayong punta kinyong tanan diha. Ilabi na sa mga Palomar family, Paring Irning Palomar, Matsa Isa Palomar, ni Dong Nando Pablo kay Aurora, ni Brother Jojo Badoy Soon, ay buntag atong amigo mga kaigsunan, Nungino Eliama nang ili ay buntag, sa pamilya ni
paring Rizal Toko Ikson Masiba. O sa mga Hiramis family, Sister Lisa Hiramis, sa mga Bastona family, Mas Bising, pasiawat naman ako ni Mas Bising, maika Mas Bising, kasi kinakagpulat yung mais. Sige globog mais mga kaiksuna, una gaway puas, ang panalangin sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Bastona family, labi na sa mga Lebrando family, paring Arman, Spats Parang, Lebrando, Bunta. Labi na sa pamilya ni Dong Primo Tano, Tyler Lorna, Artenia Tano, Exxon, may Bunta tanan. Mga Laporte family, pamilya ni Dong Rogelio Laporte, sa inyong mga anak, pamilya ni Dong Romel, Ma'am Rowena, Dong Rodelio Laporte, Dong Junjun. Sa mga tanan nga mga Karapangwel family ni sa Puglong, mga Ramirez family, labi na sa pamilya ni Exo Jima, may punta kanyang tanan diha. O labi na sa mga kaeksonan o mga katawhan nga doon ay mga tinguha pag-fellowship, welcome lang yun kaayo ang simbahan. Bisan unsang organisasyon, basta layhatan magkatoon niya sa pulong sa Ginoo, inyong ubos nga agad, wala may nagbasik pundong o reliyon. Ang importante, ikaw o ako, masinungtanon at ubangan sa Ginoo o maminaw sa minsay sa Ginoo na pinaagi sa Balangkas Balatan. Salamat sa Ginoo, tingali ato nang na-mention ang atong mga kaeksonan din sa Bunglo o sa nagkalain-lain nga area din sa nagapalibot. Ay labi na sa tanan nga mga Malyosa, pamili dong sa ilo Malyosa. Sa tanan nga mga Malyosa, pamili din sa Bunglo Exxon. O din sa kasikpit nga barangay ya, sa Dapit sa Bayawan City Exxon. Atong atagan o dakong pagtagad ang barangay Maninihon. Adiya sa area sa unahan sa Kayawkaw Exxon. Alain ta mga kaigsunan diha sa Dapit sa Kamanggahan, Barangay Maninihon, Bayawan City. Ato mga butang ipadayag sa kasulatan. Atong mga kahigalaan diha mga kaigsunan nga nagasunod din sa Shine FM 95.3 sa pamilya ni Brother Nelson Palomar, Brother Moni, sa mga Kadokoy family. Sa mga Kadokoy family diha sa Pasto mga kaigsunan, Brother Sopronio Kadokoy, may buntag. May buntag kanyang tanan diha sa Dapit sa Pasto Exxon. Panayon kita mga kaigsunan sa pamilya sa mga Kadokoy family, sa pamilya ni Brother Pedro Kadokoy, Brother Rene, sa mga Umuyon family, Brother Pablito Umuyon, sa mga ginsakupan ni Brother Kabanag mga kaigsunan diya sa Ilihan, sa pamilya sa ni Sister Cherry ni Kabanag, Brother Christopher Kabanag mga kaigsunan, Sister Manilin, Brother Jeffrey Kabanag, labi na sa kinabuhi ni Brother Loni Kabanag, ni Nung Munding Kabanag, Nung Munding Bulgado diya sa Ilihan mga kaigsunan, sa amahan ni Dong Erneng Bulgado Exxon, Nung Munding. Labi na sa 18-19 Dapit sa Kayawkaw, sa tanan nga mga katawhan diha si Brother Freely Legarbes, Brother Janrel Legarbes, Brother Kalibo, sa mga Kalibo family, Brother Pedro Kalibo, ni Brother Marlon Kalibo, o sa mga family Legarte, sa pamilya ni Sister Lela Legarte, o sa pamilya ni Sister Libet Legarte. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpaminaw din sa Shine FM 95.3. Ato kini nga sirhan diya sa mga pag-ampo Exxon. Mga mananap nga mapintas, sungayan o kinigi ka hadlukan.
ato ni nga pagkatakopan pinagi sa mga pag-apo. Labi kamahanan og mahigog maon ka nga Dios Amahan. Nagasir nining mao nga programa. Ikaw magapanalangin sa mata ko sa ilang mga pagpanarbaho sa mga panimalay nga nabilin sila tasa-tagsa ka mga Pinoyanan. Pinagi o Dios sa imong mga napon, pinagi sa imong pagkamayo, pinagi o Dios sa imong pagkabutan, kami imong ipanalindan. Dako sa tanan ni imong hanapin sa pagmintinar o Dios ka sa FM 95.3 nga nahimong kaabang aron ang imong mga pulong mga mensahe matod kayo sa dasatag sa kamapinayanan. Labaw sa tanan nining mga hanapin o Dios sa tibok na kong panibalay sa tulong na akong mga anak, sa akong ugangan, sa akong nga wife karon nga naa sa Saudi Arabia. Sayang kauban usab nga nagplano na usab sa pagpauli diha sa David sa area sa Sibulan Amahan. Salamat o Dios, matapos sa kanila imo silang kampingan. Labaw sa maong nga David sa nasod sa Israel, sa Jerusalem adunay kagupot hangtod karon. Apan ang imong pagpuoy matuman Amahan, lamang among makatunan kay ikaw anayan na maghanukan ug gibutan karon ay sa kasing-kasing una-una. O sa tanan nga nagasunod nining mga programa, I declare blessings sa mata ko sa, I declare prosperity sa ilang mata ko sa kapamilya, habilin sa mawalang kasatagsak na mga Pinoyanan. Panalangin ko Diyos, kung mga pag-ampo sa umalapot na pinili ay among ibutang sa mga kasing-kasing una-una, nga doon ay katagos, kaiso, ulawan ng kasing-kasing, kaandang na servisyo sa katilikbanon nga kalihukan. Giyahi ang katagosa, pamagyawa kami arang mahimo pumalikaw sa mga kinabuhi. Nga, amo matagamtaman ang kalipay kalinaw kausay, panaghiusa, samtang kami nagpuyo pa ini sa silong sa langit naman. Sa kinatibukan sa Pilipinas, Lord, ako mga pag-apo anak kanimo. Sa panahon sa pinili ay, walay mga kinabuhi na makalas, pagdili ang bukbang. Ang kalipay kalinaw, ano na yung mga patigbakaw. Salamat o Diyos, dinimatag na dapit sa kabutagong sa tanan nga mga magtutudlo, ikan sa elementarya at sa pinakataas ka. Pagtudlo o Diyos, panalangin niya matag sa kanila, kinabuhi. Sa tanan nga nagapanarbaho sa kabukiran, sa ilang mga negosyo nga mong ipiyala kanila, mga pagpanguma, mga pagpamuhi, Lord, mga panginabuhian para sa ilang pamilya, panalangin sila sa ilang mga paningkamot. Labaw sa tanan among makatunan nga kining tanan wala kami arang mahimong pamalikaw sa mong kinabuhi. Bisan pa man ining mga napit o Diyos, mo kanitabunan lukuban sa imong hamili kaduduan. Labaw sa tanan sa pagpintinar dili sa mao nga FM radio o sa tanan nga mag-igsunan dapit sa Balong, dapit sa Pilipinas, headed by Pastor April May Akaltura, dapit sa Angkantoy o Diyos, kung sa upan pa mga area nga adunay pagkahimuon nga panagtigong Lord, panalangin niya matagusyan nila. Ako mga pag-aposap sa mga paragoyang family na mahimong kausan o pagkauban sa mga bulatong alam sa inyong panuganan ng gamay. Panalangin ang ilang kinabuhi o Diyos. O sa upan pang makatawan na ano na yung mga plano sa pagtirosip sa mga nga dapit, ikaw sa mga panalangin. I declare blessing sa matagasa na kami nahimong sumusunod, nahimong utak kami ay panaginan, even sa tibok patiligban. Salamat o Diyos sa imong pag-amping o pagtingkid kanunay. Dungog himaya, anak lagot ka nimong tanan. Labi na sa mo station manager, Pastor Gideon Candelario, ikaw nasayod o ikaw hibalo sa iyang hintang o ikaw usang nasayod sa iyang mga plano alam sa kaayuhan. Labaw sa tanan, yak sa imuhang kabubutong o Diyos. Bisan pa man sa ako ang station manager, sa akong general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaon, sa tanan nga mga FM radio, kaya sa dapit sa Gilman, dapit sa Nanagertan, panalangin niya matag sa nila mga kinabuhi. Bisan pa man o Diyos, kusang Pisayas at Mindanao, sa tanan nga nagasunod din yung mga programa, I declare blessing sa matagusa, I declare prosperity sa matagusa, ang kadaugan pasiguruhan, naaragod ka mo amahan. Dagong himaya, na naaragod ka mo ang tanan, pinagi sa ngalan Jesus, pinagi sa ngalan samahan, sana sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan magayon. Amen o Amen. Sa ngalan sa labing halagdan nga Diyos, o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usap sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usap sa atong
general station manager. Reverend Kay, Ryan Makasaon. Ano yan sa utang inyong ubos kalagan, ubos nga amigo sa kahanginan, ubos nga higala, ubos nga sulubon, sa FM radio, sa 95.3, sa Dayan. Sa inyo mga radio, manamili sa pag-ihon, nagrasa sa Diyos, o ang pakikabit sa balang Espiritu Santo, pagkauban sa tanang mga balaan, ika na sa alas 8:14 na sa Kabuntagon, hinigpit sa 9 sa Oktubre sa tuig 2024. God bless everyone. May pagpamahaw, may pagpangabi, inyong alagad, inyong ubos ng amigo, wala pagkapabahaw, wala pagkapangabi, pero ipagkapangabi na ta sa mensahe Ginoo na may nagtuan kung nagdasig sa matapusan ako pagkinabuhi, aron ikaw kung ako magkat o kanunay na naagyoy Ginoo. May